Hello mga ka-listeners, maayong hapon. Ang oras alas 1:53 sa haponon mga ka-listeners. Mag-upload po tayo sa part 9, no? 9 na ta. Ako lang basahon ning kining mga comment sa part 7 para matagaan sa pagtagad mga ka-listeners ba. Kay basin makaingon og wala natagda ang mga comment. Jaguan na ba ninyo nag-type? So ako lang basahon mga ka-listeners niya. Di na lang ko magtaga ning electric fan kay gi-remove man. Gi-remove sa Shopee na wag ta nga murag guya mo siguro stock ba mo nga na-remove nya. Dito lang kog basa ron pipila ka comment niya. Gamay ra gud pod niya tiwason lang nako ani human sa drama para tuloy-tuloy na ang pagbasa no. So ang una kani si Patom Cube. Asa naman ang next episode idol isa ka bola naman lang paabot wala na lagi. Sumpayan na Patom Cube no, pasensya kayo no. So naang explanation ako dito sa part 8 no sa maong pangutana. Salamat sa imong pagpaabot niya si Crisela. Diri nasab ko sa mihabo-habo no. No, salamat Crisela. Niya si Doki Sigunto ang 8 idol na-upload na no. Niya dayon ko di ko basa ning isa kay Chinese may yang handle no. Yung comment sir pwede sa part 8 na sad grabe kanindot na-upload ng part 8 no. Ma'am, salamat kayo. Nya si Imelda Ganal, hello sir, sumpayin tawon ni mo drama. Daghang salamat sir. Nya na-upload na ang part 8. Merlin Gonzales, sir, ang episode 8 asa thank you and God bless po. Na-upload ng part 8 Merlin Gonzales. Nya si Florita Cabo Verde amping sir. Tapos episode 8 please thank you. Na-upload na no, Florita Cabo Verde. Nya si Federico Gantalao. Asa naman ang part 8 ka paabot min tawo no sa ama nimo sumpayan. Upload na part 8 no na away kog basa ni ron. Jocelyn Infante Jan please ang part 8 asa naman nindot na baya to salamat. So na-upload na part 8 Ma'am Jocelyn Infante no nya si Lia Cabanero dugay man upload idol sa part 8. Na-upload na no. Late lang kog basa nya ang comment niya sa part 8 basahon ako sa human sa drama no. Paspasunan na ako ni ug di na ko ma-apas na ito ikuyog na ko ni sa human sa drama ug basa yung comment mga ka-listeners no. Si Grace Gracie Bin Kataramanan Lord sa gugmang gugmang binilanggo nila pasabot ani no. So na-upload na po ang part 8 ato. Dini Moriendo gabiha makahilak man ta oy. Thanks a lot Sir John sa pag-share. Keep safe always and God bless. Salamat kayo Dini Moriendo no. Na si Lyra nanay part 8 na-upload na niya. Si Maribel Almasan kagwapo sa mga sumpay sa drama oy kasi lang dugay kayo ang sunod nga upload oy. Pasensya kay na dugay no, dugay gid. Pero ay mo kablaka kay maningkamot na ko ron kay nadasig ko yung mga comment no sa part 8. Ay mo kablaka kay matingala na lang ron kay maninuod na ni. Si itaas naman akong tuguti ko na para nang 5 minutes lang ha. Kay tiwas mo sa gamay basa. Si Mi, good morning Jan Lugaya sumpay amping dia. Salamat kay Mi. Nya si Rigel Tayong Tong part 8 boss na-upload na part 8 no. Nya si Christian Austral. Ay salamat idol na ng part 7. Pertigid na kong hilat ani. Salamat idol, God bless. Salamat po Christian Austral nya si Straw Hat. Ay salamat sumpayan na jud taon. Salamat boss way sa payan. Nya si Ginny Ann Iwag atot man jud ni si Opelia oy mura man sad ta og mubalik pagka inosente ani episode oy bisan makapaminaw na ko ani primerong upload na limot naman pud limot ko po mas excited naman naman ko karon maminaw sa tibok drama. Salamat Ginny Anyuwag no. Unya si Geraldine Jacobe thank you idol part 8 idol. Nya salamat kayo na-upload na no. Nya si Rosie Daguhoy amping loads thanks sa episode with sa payan Rosie Daguhoy salamat sa paminaw. Nya si Mark Brian Waslo gikilig kay kung ani nga drama. Salamat Mark Brian Waslo no. Nindot bitaw ning drama di makakilig. Na makakilig, makalago, trailing, sa padaha no. Natanan
Ya, 5 minutes naman, di at maglangan, paminawan nyo ang part 9 sa Mihabu-Habu na Usab. Nakalitan ang tanan sila nabati ka si Cel. May mga NBI day kining gipalihog nga mo follow up sa aksidente nga nitabo kang Samuel. Matod pa ni si Cel, may lead na kunong nakuha ang NBI ug doon na may tumaw nga suspect. Samtang si Emel, gitawgan siyang mekaniko ug misulti nga may NBI nga nangita kaniya. Balik nila ni Samuel. Mibabag si Samuel sa gusto ni si Cel. Hangtod nga nalitok ni Angelo ang kalit nga pagsakit sa uo ni Samuel. Misamot ang tensyon tungod kay nagduda man ang tanan nga ang hinungdan sa kalit nga pagsakit sa uo ni Samuel mao ang aksidente. Wa na mutingog si Cel ug milakaw. Apan bisan namugos sila si Angelo apan mibalibad gayud si Samuel. Apan nagduda na ang tanan ug nabalaka sa ilang hibawan. Samtang si Emel nakurat dihang gisultihan sa iyang mekaniko nga nangutan ang NBI bahin sa sakyanan nga mo'y nakabangga. Kagalaan niya ang sumpay na itong sugilanon, mihabu-habo na usap. Unsa tuyo sa tag-NBI nako? Sir Emil, Ang akong pangutana mo ito baga. Unsay tuyo ang mga piniskot? mangutan na sila sa record sa imong service car, sir. Ha? Katubang auto nga gipaayon mo na ako, sir. Katubang nakadamag. Unsa? Mga mahilabtanon sila na. Ipapusil gano'n sila sa mga gwardya mo reila. Unsaon man nimo ni sir? Ipapatay na ko sila. Ipalubong na kong buhi. Bitaw, sir, makiksulti ka nila. Makigsulbi. Madlo ko nila. Kinsam na sila. Tiya, Niyanas Papa Angelo. salamat Samuel. Dinhilang ka mo sud sa Musileo. O tiya, Manang. Dali ka diot, Angelo. Oo, manang. Lingkod Sam. ang musuliyos sa Monticlar. Matahom ang musaliyo sa Monticlar, Samuel. Ani nasabi mo tang nga itong mga patayng lawas, Sam. Grabe di ang barog ang mga Monticlar, no? Mailan kaayo kung unsa kaligo ng mga Monticlar, pinaagi sa dakong hulagway ni Don Militon Monticlar. Matod pa sa kong inahan, maayong tao ang mga apuhan ni Samuel. Pilantropo. Pero dili sa siya gusto nga may daog-daogon bisag dili niya kadugo. Mulaban siya kung daog-daogon na. Unsa na ka kung mga kadugo? Oo. Pareha si Samuel. Ni Tio Angelo. Giano lag daog-daog sa parehas ni Emil. Excuse una ninyo. Asam ka, Sam? Ato lang ko sakitan. Sige. Nyot, dili ko siya gustong iskutan ang maong tao, labi na si Ophelia. Di gani siya gustong makabati sa ngan sa amahan ni Ophelia. Unsa na ka si Ophelia? Tininood na ka ni? Gusto ng kalimtan ni Samuel si Ophelia? Desidido na si Samuel. Hinoon, gisakitan siya pero matod pa niya nako. Malimtan ramon ko na niya sa pilya. Aw, atong tanawon. Atong obserbahan. Gawas ni adtong mga NBI nga atong gikasulti dito sa mansyon. May laing NBI nga nakigsulti sa suspect. Tingali ora mismo nagsulti na sila sa suspect. Naibawa ka ba kung kinsa ang maong suspitsado? Manang Cecil? Nakaila, Angelo. Nakaila ka, Sam. Nakaila usted si Samuel. Nganong
Lakip ka, di man musulti na mo. Kung kinsa kinitawhana. Mao kanay razon porque nakigsulti ako ora nimo, Angelo. Dili unta nako kini isaba nimo o ni bisan kinsa. Pero napungot ko ngano porque si Samuel gusto nga dili na lang uting kayon ang maong hitabo nga mo'y nakaingon nga hapit na siya mamatay. Kinsa siya manang si Sel. Si Emilio Corrales. Manang si Sel. Si Emil Corrales. Manang, Kung naa ka pa'y pangutana o magpreguntas ka nako porque si Emil kaya ang rason nga si Emil man kana ang dili pa nako ikasulti kanimo, Angelo. Pero sa umuabot nga mga adlaw inyong mahibaw-an ngano nga ang suspect si Emil Corrales. Pero ang akong nalibkan ngano nga dili man buot si Samuel nga papayron ang tagsala. Sige lang, Angelo. Masayran ra ninyo porque si Emil Corrales ang nasuspect. Sige, Emilio. Sige. Kaya daghan akong trabaho na. I tell you guys, nalangay ang akong trabaho ning way hinungdan ninyong tuyo nako. Sorry ka, sir. Sorry. Nakahimo na mong damage. Ha! Kabayad ka mos kantidad tungod sa inyong gibuhat. Sige. Pamahawa na mo, be. Prangka lang ko. Mga pasensya lang din mo. Go! Sir. Sir, Pangutana ganos ang mapalit ang maong sakyanan. Pila na katuig ang sakyanan o niya ilabag yung gi-inspeksyon ang sakyanan? grabe sila nakahiling mayo sa doon sa sakyanan, sir. Mga buang sila? Usao nila pag ilang nga maunay hapit makapatay itong irong gutom. Ang akong gikalibkan, nganong naingon man ani ang NBI? Kinsay nagsugo nila nga mautingkay ang nahitabong aksidente ni atong irong gutom? Kinsa man ka? Ni pauli ka man lagi dayon. Wa ko ganahing mo trabaho. Emil, kining Time ba? Kinsa na sakyanan nga naa sa atbang ni bay? naay mga bisita. Kinsa? Mga NBI. Ha? Mga NBI sila. Sir Emil, may duty naming pangutana si mong asawa. Gawas mo, be. Gawas. Madaot mo ano inyong gibuhat, da? Ikihat na trespassing. Pamahawa mo! Ayaw na gin mo pagbalik, ha? Emil! Hilom! Wa sila daotang tuyo din, he. Unsa may ilang gianhi? Ha? Unsa ilang pangutana? Nangutana lang sila kung diin ka na itong adlaw sa graduation sa public high school. Oo na. Unsa imong tubag nila? Ako silang gitubag nga... Unsa? Dini ka ra sabay. Bisag ang tinuod. Wa ka din he sabay. Sige. Salamat, Kat. Pero, Sam, ngano? Sa imong tuyo? Sam! Kat? Kati? Unsa man to?
Nangayo si Samuel sa telephone number ni Ophelia dito sa Amerika. Kung mo ka na, basin Nalipay bitaw kunyot. Lipay kay kunyot. Ug labaw sad nga malipay si Ophelia ni ininyot. sa ato pa. Manawag si Ophelia dito sa Amerika. Ang ako na sa ning amahan. Isang sakay tuyo. Hello? Hello? Who's this, please? Ayos. Sam? Sam, ikaw ni? Hello, hello? Hello, Sam? Dili ka na ko maglaro. Putol-putol ka. Kayo akong tuyo ni mo. Sam! Sam, di ka maglaro. Putol-putol ka. Sorry ko na disturbo ta ka. Paminaw ako. Ayaw pagsapaw. Aron mabati ni mong maayong akong isulti nimo. Sam, kumusta ka naman diha? Sorry kay kayo itong gibiyaan ka na ko nga natuog ka. Ako mo'y paminawa. Pero, Kaya ako mo'y may tuyo nimo. Julia, Sam, ayaw pag... putol-putol gihapon ka, Sam. Bati ang reception sa landline. Tawag og balik palihog, Sambi. Paminaw. Aron magkasabot ta. Sam, tinaw na ang imo tingog. Ang sabi mo tuyo, Sam. Ngayon na nawag ka man. Kamay ra kini ako tuyo nimo. Og paminaw maayo. Ang sabi ka na, ha, Sam? Gikalimtan ko na ikaw, Ophelia. Taklaro ba nimo? Gikalimtan ka na nako. Sam, Kalimtisab ko. ang sabi Labaw sa tanan. Kalimti nga may nahitabo na to. Anong imo maning gibuhat? Para na akong tuyo nimo. Tinuod yun di ay nga doon na kailangan Padayon, gimahal diha. Padayon ang inyong kasal sa lalaki nga imong gigog baliha. Kinsa man na babayhan nga magipuli man ako. Ay nagpangutana. Salbaris ka! Wa kay katungod nga mangutana. Kinsa siya. Wa kay labot. Mo ba? Adios. Karon na ibaon ako. Huwag kailangan kiapas kung dili ang ako ng lawas. Human ako matugyan diyan ni mga akong lawas. Mao kini mong gibuhat. Ngano dili ka man maminaw na ako. Ngano dili ka man maminaw na ako. Gusto tingali ang akong amahan. Kaliwat mong salbahis! Gusto ang gipangan sa kong amahan ninyong mga irang gutom! Never ending beginning. Like a snowball down a mountain or a carnival balloon. Like a carousel that's turning, running rings around the moon. In the windmills of your mind. Down a hollow to a cavern where the Naghinuktok siya. Mangutana lang ta. Nagkasulti ba silang Ophelia? Ikay sangpit niyo. Sam? Nangay kag number ni Ophelia sa Amerika. Nanawag ka niya? Nanawag man. Unya. Nagkasulti mo, Sam? Ha? Nagkasulti man. Unya. Ha, Sam? Wala ko labot niya.
Wa na sab siya labot nako. Sam, Giklaro lang akong among panagbuhat. Maura na. Oh my God. Anyot? Sam, nanong... Giklaro lang ako ton. Wa na ko'y katungod niya. Aron di na siya maghunahuna nako. Ug ako sab wa na'y hunahuna niya. Ug ang angayan na niyang i-concentrate mao ang lalaki nga pakaslan niya dito sa Amerika. I'm sorry, Sam, ha? Ngaon sa man kate? Nga sobra na tingaling imang kibuhat? Sinukulugit taon ning akong kibuhat kate. Ug dili may tabo nga manubra ko. May plano man ka siya aron pasakitan ko. Pero daghang paagi. Dili kay mobiya siya nga wa ko mahibaw. Unya milarga na di siya layo kayo. Ako may misubra. Kagisakitan ko sa gibuhat. Unya siya wa lang. O balita na siya akong nadawat nga magpakasal siya dito sa Amerika. Usa may gusto niyo buhaton ko? Mukatawa ko? Ingon ani? Tanawagod ko ninyo. Sam, Iyon ba ani ang gusto ninyo? Ha? Sam, Sorry, Sam. Sorry. Sa iyo na kayo huwag tangon sa akong hunahuna ton. asa mo ka? Bulakaw. Asa lagi? Kuyugan ka na mo, Kati. Ayaw na. Pagkasamok lang mo. Asam lagi day ka, Sam. Ha? Nagsabot mis na ibog na ako. Sam, Ako nga to siya, Soktor. Dili ba'y ahilas paminaw niyo? Gwapo ba si Samuel? Kada mga babae nga malapyan ni Sam sa campus, makinunghungay. Nga tanaw niya. bueno. Hinoon? Nindot ang pagkatisoy ni Sam, dili sumol, buutan pa cute. Ay, kaanogon. Kiusikan lang ni Upi. Following the river of death downstream. Hello? Pa, di pa ko mapauli karon diya sa ato. Nga naman, anak? Di ako'y... Oo. Pa, bye. Okay. Ay. Huwag tambal sa tao nga gisakitan. Kung binuhat ang hinungdan, anong gisakitan ng tao? Dan, usa-usab ka binuhat, mao itambal sa gisakitang tao. Hello? Oh, Dia. Dia siya manoy. Kadiyot. Ophelia, si Papa ni mo Emil. Tubaga. O, tiya. Tubagon ko siya. Pa? Hello, Ophelia. Kumusta lang mo si Aris? Nagpaingon na diri si Aris. Ako siyang gitawagan nga mo rin ako. Ha? Imong gitawagan si Aris? Sabay mong tuyo ni Aris. Gusto mong mapagkasal mi ni Aris? Right, anak. Nga naman. Usay mong hunahuna. Magpagkasal mi si Aris. Oh, musugot ka na magpakasal mo si Aris? Emilio, Ha? Ah, uy.
Nahibog na kalitan ang imong inahan, Ophelia. Yes, Esther, musugot na si Ophelia. Ha? Unsa? Makigminyo na si Ophelia sa nagustuhan kong lalaki. Emilio. Sa katapusan, imo kong gilipay, anak. Gilipay mo ako, bayo. Huwatan ko si Aris. O sige, bye, Ophelia. Emil, Mahingpit ang akong kalipay kung makasalag yun sila si Ophelia o Aris. paminawa o na ko, Emilio. So, paminahon ko nimo. Bata pa si Ophelia, Nga Emilio. naman bata pa, sir. Di ba na mo tubo? Sabay mo ipasabot, ha? May pagsupa ka, Celia? Ha? Wa man. Wa ko'y pagsupak. Oh, sabi na kong supakon mong kalipay sa ato anak. Hi. Hi. Flowers and chocolates for you. Salamat. Dali. Sud, Aris. Thank you. Thank you. Thank you. What is alopecia? Alopecia means baldness, loss of hair through skin disease. Aris. What is alternating current? It is an electric current that reverses its direction at regular intervals. Aris. What is alternative comedy? It is a form of comedy that avoids conventional humor, that characterized by aggressively delivered and blackly humorous. Magpakasal ka na ko? Yes, magpakasal ko nimo. And blackly humorous stand-up routines Okay, Aris. Magpakasal ta. that use challenge political orthodoxy. There's more info and meaning about alternative, Ophelia. And the other is, what is alternative medicine? Atua ang imong amahan. Oh yes! Adoon ako ang akong amahan. Go! Alright! Bye! Sam tungod din mo. Bisan sa akong pagsabot, pahong-pahong pa siya akong pakaslan. Bye! Ibaylo ko ikaw og pahong-pahong. Opa? Wa pa may mitubag? Basig ko itaw. Hello? Pe? Kathy? Maayo kay nanawag ka. Kuan, mangutanan ko ni Mapi. Unsay latest nga nahitabo ninyo ni Sam? Ayun na, sige, skutin ako, Kath. Ha? Gikalimtan ko na siya. Oh God, ni Mapi. Kaslunon ako, Kathy. Usa para gud to? Kaslunon ako. Magminyo na ko. Unsa naman tao ni uy? Newt. Kaslunon na gud ay si Opi. Ni ade ka Sam? Kasluno na gidi ay. Tinuod gidi ay. Sam, gusto ka makisulti ni Opi? Sam? Wa ko makailan yakat. Excuse me. Pe...
Putang na sa idea ni Ope niyo. Ibutang lang na. Tinuod gid eh. Siya lagi nagsulti. Kaya sa luno na lagi ko na siya. Last to imong tawag ni Ope ha, Kati. Ayaw nagtawag-tawag niya. Tanawaw. Mihilak na ka. Tio. Good morning. Good morning, Tio. Good morning, Kati. Good morning ni Angelo. Tuwa na si Samuel. Yapit siya din niya itong... time pa. Sofia? Oo, Sofia. Biyunan lang siya sa eskwelahan. Sige, Tio. Salamat. Bye. Sa ato pa, murag tinuod na ni Samuel si Sofia. Aw, naninood ba sa Sophie? Mao na ginaingon nga everybody's patigayon. Sila'y siwerte sa usa-usa. Tanawa lagi ka. Uhilak din kas duha. Di man silang dami akong gilakan ba? Kinsam di. Ayoko biyain nyo da. Paparang tago kang unyuta ka. Hilo mo eh. So, tinuod na gini Ophelia. Yes. Tinuod na gid, sir. Tinuod na gini ha. Tinuod na gini. So, tinuod gini ay. Yes! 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 Ka na sa imong kinabuhi, Samuel. Sir Fred? Will you call me Daddy? I want Soner. Son is not sooner, sweetheart. Son is... Yes, Fred. Yes, Fred. Salamat. Mo sabi akong gusto. Okay, Fred. Bye. Australia. Unsay balita, Emil? Si Fred katong nanawag. Mo sa nakabuan si Ophelia sa Amerika. Gikan karon kung mahikay na ang ato mga papeles aron makalarga na sa Amerika. Ana na ang kasal nilang Ophelia o Garis. Karon na yung adlaw. Kipahikay ko ni Atty. Amores ang ato mga papeles aron makalarga na sa Amerika aron mutambong sa kasal ni Ophelia o Garis. Nalanga lagi kanyot. Sorry Sulti mong mi si Sir. Kinsa si Professor Camco? Kumpare ni mama nimo? Oh. Wa pa si Samuel? Wa pa man. Wato na to. Kaya dili mo ito siya magadag sa kanan. Kaya wa pa siya lisensya. Nyot. Oh. Kati! Hi, Sam! Si Sofia. Hi. Hello. Hi, Anthony. Hello. Ton, di lang ko mudungan ninyo sa pagpauli. Kuyugan ako si Sophie. Ihatod lang ako siya. Ikaw good. Sam, ikaw good. Bye. Oh, bye ni mo, Sam. Bye! Oh, utusag ka. Hey! Saan ka? Utusag kang bye! Noon sa ka eh. Ito na. Uy nga naman ka. Dawa, oy! Wa magay sila sakiti nga mo hingtungdan. Ikaw naman hinoy naglakilak diha.
Hindi tag-auto sa kapaghaka. Dato gini kay na si Sofia, no? Nyo? Tana, oy, tana. Wala gini paglao mang duhan yun, no? Wala gini paglaom. Nasab. Da. Ganun ako na magsigig tiyama ani, oy. Umgani sila? Mao. Basta, di lang ka mausap niyo, ta. Nga rin ako niyo. Malipayo na kaayo ko niyo. Naramanday na. Bye, Sam! Bye! Oh. Ikaw mo lagi nag-abli. Ay, may atong boy-boy. Nagabian man. Anad-anad na lang giga. Pero may nagi ko mauli o gabi eh. Dili ka balibaran si Sophie. Itinuod na gyuday nimo si Sofia. Aw, unsa pa man dahil si mong tanaw. Nagkomedya ko. Kada kog bintaha ni Sofia kay adtong Ophelia. Si Ophelia ang lang ang kadato pero mura nagkinsa. Samuel, mausa mga ginikanan. Murag si kinsang dato nga grabe kay mo pasakit og mga pobre. Kung buot ba yaon-naon, wa sila makabintaha nato sa kagkwartahan. Gusto na, Samuel. Ayaw kong badlo nga pa. Tinuod nga ako Wa ko magkomedya. May adlaw rang adtuon ko sila si Emil sa ila aron sultihan ko sila sa tinuod kung unsa na kita karon. Kang angay mo daog-daog kita. Ug ang atong daog-daogon mao sila tungod kay layo na kay sila kung itandi nato. Nakadungog ka? Nakasabot ka? Nganong gisagpa ko nimo? Ngano man? Aron pa hinumduman ka lang. Tungod kay nakalitan ug nahibong ko. Kaya murag dili na ikaw ang anak na kong si Samuel. Nahambugiro ka. Murayog si kinsa ng datua nga makasulti na og ingon adto. Naghuwat taon ko. Kay imo magud kong gianad nga sa matag lakaw ug sa matag abot nimo muamin ka nako. Pero ganiha sa imong pag-abot wa gyud. Misamot na sa imong gipanulti karon. Kay gihilasan in taon kay kung namati nimo tungod kay wa kagyoy angay nga magdinato. Tungod kay mulutaw gyud ang imong linihukan nga kakato ka o irong gutom matod pa ni Emil. Gidatuan ka ni giday nimo, anak kong buutan. Ang ako rang amahan, ang ako rang igsuon, mao'y dato og dili ako, og labaw ng dili ikaw. Busa ayaw na yun usba. Ug ayaw jud kini buhata tungod kay dili jud kita angayan nga manaog-daog. Dili kita anad nga mudaog-daog. Kun dili kita maoy angayan nga daog-daogon. Anad kita nga maoy daog-daogon. Naghila ka? Sa kayo, boss. Sa kasakit. Sa kapugot. Sa kalagot. Sa kusaon. Kasakitan ko.
Sa kung saan lopig ako. Sa kung saan ako gapon sakitan. Sa kung saan ako gapon may kinaog-daog. O kanay perming ibutang sa imong dinhi. Sa imong dinhi. Sa imong uog sa imong kasing-kasing. Anak na kita, anak. Angayan kita ni anak. Silo ako. Silo ako. Silo asap ko. Sukat. Masukat. Kanto pa na ko. Kanto ka pa na ko. Madapati, anak. Sukat, masukat. Sukat, masukat yun. Tungod sa katarungan nga para na ko. Ibugal-bugalan ni mo ang atong kapobre. Gusto kang magpakaroon ingnon. Pagkaroon ingnon kang napungot. Naglagot ka pero kisakitan ka. Nagpakaroon ingnon kang dato ka pero pobre ka ba ya? Mao ka na'y atong namatan. Ang kadum sa atong takabos. Silo ako. Silo ako pa. Tanay, kasabot ako pa ang hilo. Tanay, ikaw na. Manay ka na ta sa inatag na tong puluyanan. Circle in a spiral, like a wheel within a wheel, like a snowball down a mountain. Ano man eh? Ano sa mga ko? Running Ophelia! Diyos ka diha! Nago mo! Tia! Ophelia! Tia! Tia! Ingay naman ko! Ophelia! Pagsulti sa tinuod ha! Mabdos ka! Mabdos ka! Tia Milagros! Oh my God! My God! My God! My God! Tia! Tuol na sa tinuod na ako pagdoda, Ophelia! Dada ako palihog og Dr. Tia Milagros. Ha? Dada kong doktor, please. Okay. Okay, karon dayon. Pag-ilis. Dadod ka na ako sa usa ka Pilipino nga doktor. Kaila rasab na ako. Oo. Pero kun ambot. Kun matinuod, angay kong malipay. Ophelia! Tia, Kami... Tia, unsay sulti sa doktor? Wa pa ko mahibaw unsay results. Gipatawag ka sab niya. Dali. Doc? Yes. Tia! Pregnant ka, Ophelia. Oh! Oh, Tia! Congratulations. Thank you.
Niya na ko anak. Please, Ophelia. Yes, tiya. Pwedeng magsulti o na ta. Sa dili ka pamusud sa imong room. Yes, tiya. Sit, please. Lingkod sap. Tiya, Milagros. Ang saya itong sultihan, tiya. Tug-ani ko sa tinuod. Maubay katarungan nga. Nagipaanhi ka dinhi sa Amerika ni Manoy Emil. Tungod anang imong gimapdos. Tiya. Kinsay amahan, Ophelia. Kinsay amahan anang imong kisabak. Ophelia? Ophelia? Kinsay amahan sa imong kisabak? Kinsa pa? Privacy na ko. Ni tiya. Og may hangyod ay ko ni mo. Palihog, ay lang sultihin si Papa Emil bahin ani. Kung may mong sulti man ani, kana walain kung dili ako na kyud. Ako rin mo sulti sa kong amahan diha bahin sa kong kahimtang. Pero magpakasal ka ni Aris. Si Aris mao'y makaangkon sa imong anak nga dili siya mao'y amahan. Karon palang gani. Nagkonsensya na ko. Ophelia. Nagkonsensya na ko. Kung magkakuyog ka na mo ana okasyon nga to sa Amerika, well, malipay kay ko, attorney. Ikaw mo mitabang ni Ophelia nga makalarga sa Amerika nga way hasol nga nahitabo, attorney. Kabalakas pamasahe ug sa imong gastuhan. Ako ra mahibaw, attorney. Okay, attorney. Ikaw may masunod. Sige, bye. Kung sa kadalingan nakalarga si Ophelia, mausap ko na mahitabo na tuon niya sa itong paglarga. Ingnolan ako niya siya kung muuban ba siya nato. Ang unahong kuno niya, maong paghikay sa itong paglarga dayon sa Amerika. Magminyo na gyud ay ang atong anak. Ay, wa man ti angin kabalakan. Tungkol kay bisag minyo na si Ophelia, padayon maghihapon niya ang iyang pagtungha dito sa Amerika. Nalipay ko, Esther. Ikaw? Nalipay, Emil. Nalipay? Pero lutaw kayong dagway mo ay, kay hangtod karon. Bisag unsay desisyon nga mo ay matuman, hilom kang supak, ani. Naghinam-hinam na ko nga makalarga dayon, Emilio. Dili na sad nako maantos ang gibati kong kamingaw sa atong anak. Andam ng lamisa. Mga una ta. Pa? Si Sofia? Opa. Kon kining makigpangaligo isang dagat. Mananghid ko. Dili ka na ngayon nga mananghid. Dako ka na. May kaugalingong desisyon. Manginlabot lang ko nimo kung dili ka na angayan. Nga muhimog butang nga wa kita maanad. Dili ko na kalimtan pa.
apurado na kayo si Sofia. Lakaw na. Paamin ako pa. Amping anak. Salamat pa. Maklaro gihapon. Ang gibati mong kaguol, Sam. Unsa pa? Waman. Ingon ko, amping anak. Salamat pa. Why sa pa yan? Hello. Kaing nun mo, dili na ko manawag ni mo. Parehas ko ni Samuel. Sa naglakot ko ni mo ni Samuel pero tagad lang gihapon ko niya. Mitawag ko ni mo. Kumusta ka na, Pi? Dili naman ang ako manabag og tawag, ilabi na ninyo. Uy, kalain. Pero kinahanglan mahipaw kagid ani kasi. Unsa naman sad na? Imbitado mi sa imong kasal. Mabdos ko. Unsa to? Nagsapa ko. Mabdos ko kasi. Hala. Kasi amahan, Pi. Si Samuel? Sultihan ako Samuel, Pi. Kasi? Sultihan ko na ako si Samuel. Dili ko masagot. Dili ko gusto mahibaw si Samuel nga siya mo'y amahan aning akong anak. Nga naman, Pi. Ganun dili ka man masagot. Natural lang nga mahibaw siya kay siya mo'y amahan. Pi, nalipay biya kung nahibaw nga nagsapakaw nga amahan si Samuel. Higay lagi hapon kita, Kati. Konsultihan ni mo ang salpahis. Ikaw rin nagputulo ang naguba sa atong panag-amigay. Pi. Igo na nahibaw ka, Kat. Kung may sultihan ka mang lain, aron mahibaw sa akong kahimtang ka na si Anthony Ragyot. Og diha ra kutob kang Anthony. Bisan siya, dili ko buot nga manulti pa og laing tao nga nagsapako og ang amahan si Samuel. Pi. Bye. My God! Nagsapak si Upi. Ang amahan si Samuel. Wow! O gyapon. Pero may mag-una na to sa eskwelahan si Samuel. Daghan na kay mga higayon nga wala to siya makauban. To ano sa permi masakay ni Sofia. Sayo siya nga pito ni Sofia sa ila. Ang maayo ani. Yata mahapit ti Samuel sa ila eh. Maayo ani nga mulahos na ta sa eskwelahan. Gusto gi kakat. Naninuod di si Samuel ka Sofia. Nawa natingali siya nga nauna si Ophelia. Sa'yo pang oras niyot, pwede imong ihunong din ang sakyanan? Alaman. Basta ihunong lang niyot. Okay. Patya lang ko na ang makina niyot, palihog. Okay. Importante ni da. Imo manggipahunong din sa sakyanan, ipapatay pag imong makina. So ibalita. Bitaw. Unsa bitaw? Naninood na bitaw si Samuel. Sa kong pagtuo. Oh, nalimot na siya ni Ophelia. Og mausab si Ophelia. Nalimot na siyang Samuel. Kaya magminyo na siya dito sa Amerika. Maglisod si Ophelia niyot. Kaslunon na niya, maglisod na noon. Promise niyot. Promise. Promise nga unsa? Nga wa kay tug-ana ning akong isulti nimo. Bisan kinsa niyot, wa kay sultihan,
Kay nanumpa gyud ko sa tag-iya aning akong itug-an nimo nga diha ra kutob nimo kining akong isulti nimo. Serious na? Grabe ka serious nyot. Mura kog nagkuol, mura sa kog nalipay. Na. Wa lagi ko nakasabot ani noon. Mura gitorture ko nimo da. Unsa man gusto ka mahibaw o dili? Oh, gusto ko mahibaw eh. Mabdo si Ophelia. Oh, natural nga mabdos ang babae. Kisay mabdos? Kasi mabdos. Si Upi. Buang ako jay. Mabdos? Oh, sa ato pa. Katong dito sila nangatog sa amo ah. Kato laging pagmata ni Samuel nga wa na sa Upi. Yes. Daoy. Sa ato pa? Nasudlan ko na akong amiga. Nayabag dayon? Laliman ka lang, no? Diyo na ka na anak. Nalipay ko kay mausa di kay pati karon ni Upi. Mao nga kog pugni. Kay sultihan ako si Samuel. Hoy! Panahon na ni nga mapatsap silang duha, Kati. Kung masayran sa amahan ni Upi, nga nagsabak si Upi, ug ang amahan mao si Samuel, unya pahibaw na lang ginato si Emil. Kung unsa ang tinud nga kahimtang nila ni Samuel. Labing siguro, mausab og kalit ang panahon nga dili na mo balibad si Emil, nga sila si Upi ug si Samuel ang magkadayon. Di lagi ko musugot. Once and for all, Kati. Kung mamugos ka, kung imo ni isulti nga to sa uban, sorry niyot, magbuwag kita. Kati? Magbuwag kita kung imo ning buhaton. Naunsa naman hinuon eh. Nganong imo mang iapil ang ato relasyon? Nasiguro ba nimo? Nga mosamot ang kagubot? Ang gidilian ng email, mao ang matod pa niya ang mga irong gutom, ang akong igagaw, ang akong uyuan. Pero kung may baw na siya nga masadunahan pa sila karon si Samuel kanila ni Emil, budlay! Og di mausab ang hangin ni Emil. Tungod kay dili kita mo'y tag-iya sa kasayuran yot. Si Upi mo'y tag-iya. Busa siya mo'y mas labang magbuot kung unsay gusto niyang mahitabo. Ug dili kita, kay bisan gamay wa tay labot. Og nanumpa sa ko, misaad ko nga diha ra kutob nimo ang kasayuran nga mabdos siya sa ilang anak ni Samuel. Sa ato pa. Onyot. Nahibaw na ko unsay imong ipangutana mao nga onyot. Di good masulbad ang grabing kahimtang karon nila ni Ophelia ug Samuel. Nalimot si Samuel ni Ophelia. Ay, maubit ka nga itong sultihan si Samuel. Di lagi gusto si Ope. Ang sabi kay sultihan, gahignaong. Ako mo na. Magminyo mas Ope dito. Nagsugod ako nun sa konsensya sa umaabot niyang bana. Ambot oy. Nakaingon ako, bahala na sila oy. Basta, ayag taong kong budiin nyo ta. Ayag buhi na ako nyo ta. Ayaw yung taon yot. Ha, may uyuan na ba kung taga si Kihornyor? Kalit ka lang unya kimpang. Ug mabungi ka lang unya. Tana, oy. Sa to? Pasikihor na ko nimo? Kaya ko nimong react. Di kay pasikihor, ipabarang tagod ka. Kung magbinuang ka na ako. Si Emil mo ipabarang ay. Maoto. Kato may pabarang kay maoto yung nakaingos tanan. Sige, bagamping diha. Salamat, ma. Basta sigurado ka nga malipayon ka sa imong nahukman. Malipayon ko, ma. Bye. Bye, anak. Wag lagi kumpiyansa. Imog yung gisukod kung tinuod bagyod nga magminyo ng imong anak sa lalaki nga akong nagustuhan. Posible na mag-America citizen na sa Ophelia. Human sa kasalan ng Ares, Esther, musamot ang kalipay ko. Labaw kong nahibaw. Kalbaryo ang kisupay ni Ophelia. Salamat! Bye! Hi, Sir Angelo.
Sofia! Nagatag ka na ko ba? May lakaw ta, Samuel. Asa? Sa NBI. Ha? Ipresenter na sa NBI ang nakasaksi gyud mismo sa auto amoy mituyo og bangga nimo. Kinsa man siya pa? Kinsa man siya? Ato na may bawaan kung tuwa na kita dito. Pa, anak, ang imong iyaan mao'y nangusog ni ini. Nagkasabot ko nga dili ka interesado. Total luwas man ko. Dili gusto ang imong iyaan. Kumo kay kabos ka makaluluoy lang yapon kita sa mga tao nga wa may baw sa tong kahimtang karon apan sa ingon lang niadto ka sayon, patyon ka. Pa, Kino. Wa kay nasabtan. Buot kag yung patyon, Samuel. Dunay gustong mo patay nimo. Mo ka na hinungdan nga dili jud katulgan ang maong hitabo sa kung maguwa nga imong iyaan. Kung wa ka importanteng sakon sa taas, ay nalagsa ka. Tara, kaduha na manawag ang imong iyaan. Muani ka si Sam? Oh, kinahanglan mo anhigid siya. Kay siya mo'y labing importante aron masayran sa niya. Kung kinsa kini nakasaksi dahil sa diyang nahitanran si Samuel. Nagduda man gud ko. Nagamatngon man ko niya nga murag wa siya interes nga giugat gud sa imong mama ang maong hitabo. Nagduda gyud ko. Mubalibad si Yan ang sakyanan ti Tiong Hilo. Anthony! Kati! Oh, Noy Angelo. Noy, wa si Samuel? Naman! Pamin ako, Tiyo. God bless. Hi, Sam. Kati, Abi ni Kati nga, dili ka mo ani. Kumusta man ka, Sam? may kang akong kinabuhi ton. Mao ba? Karon pagi ko makamatngon kung unsa ang tinuod nga kalipay. Kumusta mo gat? Wow. Angelo. Manang! Samuel. Tana pa. Kati, Tun. Okay, Sam. Sige, Sam. Iguntan ni mong tanaw nga akong igagaw. Tinuod kang malipayo na siya niyo? Well, unsa ba day karon ang imong nakita niya? Kung ako'y pasultihon, medyo malipayon. Unyot, ayaw kong sultihi, anak. Kay bisag mag-unsa pa siyag tago sa iyang tingsi og ngisi, malilian gihapon nako ang gipati niyang kaguol. Well, anak man gyud ning tao. Bisag ang tinuod gisakitan, moingon nga way sakit. Bisag gipati grabing kaguol, moingon nga malipayon. Bisan nihulma sa dagway nga gisakitan, moingon gihapon nga wa may sakit. Oh, kinsa man ni sila? Oh, mga NBI na. Mayong hapon, sir. Mayong hapon, sir. Dana mo ang witness, sir. Pagka hit and run ni Samuel? Ikaw mo'y nakakita kung kinsay nakadasmag ni Samuel. Samuel? Tiya. Are you okay? Si tiya. Pero, porque nga medyo uneasy ka. Aha? Oh, they are here. Aura, ang mga NBI. Good afternoon, madam. Sí. Buenas tardes, señores. ¿Tú conocer con quién mi alado di? Yes, Madam Cecil. Nakaila kami sa imong gikatupan. Imo siyang manghod.
Thank you, gentlemen. Después, nakaila también kamo con quien, si Samuel. Yes, Madam Cecil. Siya si Samuel. Imo siya pagumangkon nga mo'y biktima sa hit and run. Gracias. O kini siya mao ang saksi. Yes, ma'am. Siya mo'y nakasaksi sa maong hitabo. Mientras caliente pa ang komida, mientras init pa ang pagkaon nga akong gipaandam para ninyo todos, por favor, mga una kita ninyo. Human na to og kaon, mo proceed na kita sa atong istoryahan ahora dia. Salamat, Aris. I hope you like it, Ophelia. Nakagusto ko sa imong gihatag. Matahom nga mga buwak. Sorry, but I don't like chocolates because chocolates are bad for teeth. You know, just like me, Ophelia. Now, look at my teeth. This is not an original teeth. It is already fake. Fake teeth. Because my dad, when I was a boy, when I was a boy, he always bought chocolates for me. That is why I have fake teeth today. See? It's shining though. That's why I don't like chocolates, but I like fruits instead chocolates. Oh my God! Aris. Oh, okay. I'll go home now. You're sick. You rest, Ophelia, because you're sick. Okay. I'll go home now. Bye. Bye. Bye, Aris. Sorry. Sorry. It's okay. Bye. Bye. Tuwa na si Aris. May pauli na, tiya. Ado ta sa doktor? No. Ayaw. Mawala ni. Ingon ang doktor, dinala kini sa kong timab. Nalipay ko sa imong gibalita, pare Fred. Ika na lang pirming magmonitor sa itong mga anak. Isali ko nimo ang tanan. Basta ayaw lang kabalak ikon mahitabo man gani nga mahilabta ni Aris si Ophelia. Kaysa ako nagikaingon nimo, pare Fred. Wa ko'y problema ug ingna si Aris, ha? Bisag wa pa sila magkasal si Ophelia. Musugot ko nga may mahitabo na nilang duha. Ingon na ana ako kaseryoso sa atong ikasabutan. Tungod kay di ko buot nga laing lalaki ang mabana sa akong anak. Okay, bye. Ngano ka? Ain ka magdinanawan ako. Celia? Nahibaw naman ko. Bisag mag-unsap ako, wa gyud ko'y mahimo. Tungod kay ikaw, maoy matuman. Nanginaot ko. Nag-ampo ko kay mauragid kini akong konsuelo sa akong pagkaasawa. Ang panghinaot o pag-ampo. Unta, Emilio. Husto ang tanan nimong gibuhat ngadto sa atong anak. Imo na gyud ay siyang gihungit ngadto sa anak ni Fred. Tungod kay naniguro gyud ko, Celia. Naniguro ko sa maanindot nga kasiguruan ni Ophelia. Ang muani baya sa mga bunga aning imong siniguro matod mo pa.
Dili ba ikaw? Kung dili ang imong anak. Estrella, kalipay ang anihon ni Ophelia. Inaya kong bakakon niya. Kundi ba niya ako pasalamatan? Nabusog ba kamo, palihog? Nabusog, Ma'am Cecil. Salamat. Muhangyo ako ninyo todos silensyo. Naghangyo ako imo'y silensyoso por favor. Porque mao kini ang labing nga importante nga bahin sa akong tuyo sa inyong pag-anhi. Como isulti aral sa witness, kung kinsa gayud ang iyang nakita nga gidasmag niya og tuyo ang sakyanan ngadto sa akong pag-umangkon. Madam Cecil, kining hulagwaya, mao ang nagdrive sa auto o gidasmagan ang imong pag-umangkon. Angelo? Samuel? Diyos ko! Porque Angelo? Si Emil. My God! Anthony? Klaruha lang, por favor. Wa ko magkailakin sa ning tawhana sa hulagway. Tungod sa akong saksihan, may kurog ko sa kalisan nga nakakita nga nalagpot ka, sir, nga nadasmagan sa maong auto. Ang sinugdanan yun, pag-abot sa auto, diha kini parking sa Pikas Daplins kalsada sa eskwelahan. Diha ko sa dool. Naninda kong sigarilyo ug mga bulak para sa graduation. Pag-abot sa auto, may kanaog kining tawhana nga ni Asulagway ug misud siya sa eskwelahan. Wa ko mahibaw kung pila ka minutos ang milabay sukad sa iyang pagsud sa eskwelahan. May gawas siyang balik sa eskwelahan. May balik siyang auto, nagisakyan, nga masukanon kayo, ug mao hinungdan nga nakalingi ko niya, ug ako siyang gitanaw og maayo, kung kinsa iyang kontra kay na malikas man siya, tungod sa kasuko, nga muragani siya giluod og maayo. Misakay siya balik. Abi kog mularga na siya pero wa di ay kay abli pa man iyang pultahan sa auto. Unya ako siyang nabati og nakita nga misamot og kasuko. Matud pa niya. Nakabati gyud ko. Ako yung nabati. Ug matud pa niya nga nagtan-aw sa gate sa eskwelahan. Ang salbahis, ang irong gutom. Paglingi na ko sa gate, maoy akong nakita sa usasan ning gawas. Mao ikaw, sir, nga may kuyog nga gwapa kaayo. Milagubo ang pultahan ug kusog kaayo kay kusog man kayong pagkasira. Gipaanda dayon makina. Abi kog mularga na. Pero wa giday gihapon. Pila ka minutos ang milabay. May mipalit na kog sigarilyo. Wa day no ko matagad ang mipalit og sigarilyo kay miutong man og maayong sakyanan. Murag nagpanikad. Unya, maoy akong nakita nga kusog og kalit kay midtagan ng auto og didto. Akong nakita nga gidasmagan ka, sir, og nalagpot. Og kining tawana sa hulagway, wa gyud manumbaling sa paghunong sa sakyanan. Hinuon, kusog kining mipalayo. Miapil kog tugok sa mga tao. Ug ikaw gyud ang akong nakita, sir.
nga nagkadtog ko og mayo. Salamat kanimo. Ang tanan nimong gisaysay karon way sayop. Porque way kuwang ug way sobra sa imong gisulti karon. Porque parehas también sa imong gipirmahan ug sa imong gipahayag dinhi. Sa imong affidavit. Gracias, Attorney Bascar. Here. Aki ang affidavit. Ahora, Samuel. Karon, Samuel. Sobrino mío. Escucharme, por favor. Please, listen to me. Necesitas mo firmar ka para pasakaan nato kaso si Emilio Corrales. Humadi mo mafirmahan ang tanan. Ato na yung pasakaan o kaso nga attempted murder si Emilio Corrales. I have a question here, Samuel. Mo firmar ka ba? Or not? Sam? Anak? Si, mi hermano. Doon na kay isulti sa imong iho. Iya ka ng katungod, manang Cecil. Ug dili ako. Pag ako lang ikasulti, nakinahanglang mo desider ka, anak. Kung unsang angay nimong idesisyon, isip imong katungod. Mupatay yun ay nimo si Emil. Palihog ko bulpin, attorney. Mupirma ko, Tia Cecil. Wag jud ko magtahom, Anthony. Wag jud ko magtahom. Wag jud ko magtahom. Sobra na kaayo si Emil. Sobra na kaayo. Hay na nga kumpirmahanan, attorney. Palihog ko sa firmahanan sa akong pag-umangkon, attorney. Muchas gracias. Ani Samuel. Salamat. Salamat, Samuel. Gibarugan mo usab ang barugana natong mga muntiklar. Ipaila na to sa kalibutan nga dili angayan nga mahimong gawas nun ang sama kang Emil. Sige, Madam Cecil Monteclar. Salamat. Ako ang magpasalamat kaninyo, attorney. Salamat sa inyong ayuda. Muchas gracias. Amo kinang Madam. Salamat ninyo, attorney. Okay, ato na ha? Adios. Angelo, Samuel, ven aquí. Manang Cecil? Tungod sa maong kaso, magsugod na og bayad si Emilio Corrales. Anam-anam ng bayran ni Emilio Corrales kung unsa may iyang nabuhat diha ninyo nga dugo nga Monteclar. Thank you, Atty. Morris. Sige, bye. Esther! Estrella! Emel! Doon na ka ba isuko? Pamilo, ha? Ready na nga itong mga papers para makalarga tas Amerika.
Huwag ka malipay sa akong gibalita. Esther? May tiwason ko dito sa kusina, Emil. Huwag sa... Paminaw, oy! Paminaw! Nalipay ka ba sa akong gibalita? Nalipay. Nalipay, oy. Buringog agad. Pawa niya! Pawa! Kanikuan na sab ko. E nagasimuhot kong lamas. Di Milagros! Ipalihog ko, doon ay tao. Kapuris yan sa kong isabak. Aris? Hi. This is not chocolate because chocolates are not good for teeth. This is flowers because flowers looks you more beautiful. Thank you. Thank you, Aris. Tell me. Unsay ako kumbuhaton? No. Nothing, Aris. Thank you. Wata lang ko palihog sa sala. Aris? Oh, Pilya. I know a thing. If a woman got preggy. Sige ka, digwa. Are you pregnant? Oh, Aris. Mabdas ko. So, I'm right. Pregnant ka. Karon. Magpakasal ka pa paghihapon ako. Tubag ako, Aris. Can I wipe your tears away? Aris. Okay. Okay. Makikminyo ka pa paghihapon ako, Aris. Bye, Ophelia. Okay, Aris. Oh, nga numihunong ka man, Aris. Nothing. Bye. Mulagaw ka na, Aris. Bye, Tita Milagros. Oh, okay. Ophelia? Nganong dali raman lagi kaayo si Aris? Nangutana siya na ako kung mabdos pa ko. O niya? Akong gisultihan sa tinuod nga mabdos ko. O niya? Mautong nananghid ayon nga mulakaw na siya. So? Diya, mahinayon o dili. Ang kasal naman ni Aris. Dawato na ko kung unsa man kani ang mahitabo. Para nako, wa na'y laing opsyon nga ato madangpan, Ophelia. Kinahanglan mahibaw ang akong magawang sa tinuod nimo kahimtang. Basin
pa mao kini hinungdan nga mausab ang dagan sa hitabo. Uway kausaban, tiya Milagros. Ang mahitabo, mao ang dugang komplikasyon ug sakit sa dugan. Kung mahibaw ang akong amahan, musamot ang bation niyang kapuot. Ug ang labi ko gikahadlukan. Nga lakip kining akong anak, maamong og mapagan pa sa kabangis ni Papa Emil. Ug ang labing sakit, ikikalimtan ako sa iyong amahan. Nagtipoli na siya ako. Ophelia. Tiya Milagros. Kutob sa mahimo ug mahitabo. Diligyan mahibaw si Papa Emil. Ninagsabag ko sa anak namon ni Samuel. Ang dugang problema kay mo atras gid si Aris sa gikasabutang kasal. Ang grabe ug bugat gyud kaayong problema. Kung ato may baho si Manny Emil ni Aris, nga mabdos ka, ug ang amahan mao si Samuel. Unsa man kahay mahitabo? Kinsa may akong kadangpan. Gawas ra gyud sa kamatayon. Ophelia. Son? Hi, pa. What happened? Unsay nahitabo? Nganong gipadali ko nimo pauli? You said it's very important, son. Sit down. Oh, okay. What is it, son? Okay. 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 Come on, Aris. Ophelia is pregnant. What? Pregnant? Yes. She's pregnant. Mabdus? Yes, she's mabdus. Kinsay amahan? I said kinsay amahan! Of course. Ako. Come on! Tinuod ka, Aris? Yes! Ako ang amahan sa gimabdus ni Ophelia. Yes! Anak ka gyud na ako. Liwat ka gyud na ako. Kilat kas babay, ha? Wa pagani mo makasal pero imo nang gipaliwatan. That's my son. And I am very proud of you. What happened to you? Seems that you are not happy, Aris. Okay. I'm happy. I'm happy. Good. That's all. I'm happy. Very good. Yes, I'm good. Yes, I'm good. I'm good. You are good. Yes. Yes, I am. Come with me. Ouch! Where, Papa? Ato na to si Ophelia. Come on! Come on! Milagros! Ophelia! Open the door! Fred? Hain si Ophelia. Sir Freddy? Come here, come here, come here, come here, come here, come here. Oh, my beautiful and very beautiful daughter-in-law. Oh my
God. Pagaksa ko sa matahom kong daughter-in-law. Kanindot luniton sa duha ninyo kadong ka ni Aris. Wa pa gani mo duha makasal, pero nag-una-una na mo planting rice. Aris? Because we're in love to each other. Right, Ophelia? Milagros! Sir, Tauga ang Pilipinas. Tauga si paring Emilio. Unsa? Ay, ayaw ko kumidyahe, Freddy. Tinuod ang imigisulti na ko. Tinuod kang mabdos na ang akong anak. Mutuon ako nimo, pre. Mutuon ako nimo. Unsa to? Pare Freddy, wa ko'y bisag gamay kayong kasuko sa imong anak nga mo'y amahan sa gisabak ni Ophelia. Kaya ang tinuod sultihan taga. Gusto sa ko mahitabo ka na aron masiguro yun ang atong plano. Bye, pare. Gitutukan mo kanimog maayo, Esther. Ha? wa man, Emil. Gitanaw ta. Amo limod kapag yun! Naibaw kong gibati kag kalain o kasuko nako. Tungod kay sayod kasab nga siniguro ning ako. O gidungog yun ang akong pag-ampo nga mahilabtan si Ophelia ni Aris. O bisag wa pa sila makasalwa ko'y angang ikasuko. O di mahitabo nga masuko ko na nagsabak na ang atong anak bisag wa pa sila makasal si Aris. May katarungan uwa. Wa ko'y katarungan nga supakon ka og mubatig kapungot diha nimo, Emil. Apa nakamatikod ka ba? Nga may epekto kini diha nimo? O sa may mahimo sa bation ko kapungot diha nimo? Dugay naman, Emil, nga way mahimo ang akong pagkaasawa. Diha naman ko kutob sa pong asawa og wa cute ko'y katungod sa akong pagkaasawa. Ayaw nag-ilahos. Ayaw nagtiwasa kay naibaw nako. Unsa na sa imong imando nako. Emil, mopahawa ko. Pangandam, ha? Kaysa labing dali malarga tas Manila. Human mahikay ang mga papilis sa itong paglarga mula hosta sa Amerika alang sa kasal ng Ophelia ug Aris. Samuel? Samuel? Wa siya din siyang kwarto. Milakaw yun tingali. Sorry, Anthony, Kati. Wag yun si Samuel din sa bahay. Ang butog hain. Wa mananghid na ko. Panaghap lang sa ninga mo, atiyo. Domingo magudunta. Pakuyugon unta na mo siya. Mga ligo migdagat sa Kati. Hindi na lang may magyugay no, Angelo. Nahala ka mo'y mahibaw. Ako lang unyang ingnon nga dinhimo. Kung muli na siya. Si Sofia tingali iyang kuyog. Permanente yun nga si Sofia ang iyang kuyog. Adon lang mi, tiyo. Tanakat. Ni Angelo? Sige, Kat. Niyot. Ngano, Kat? Sunod na to aning mabalitaan. Magminyusap sila si Samuel ug si Sofia. Ikaw dahil, Sir Samuel.
Pagkadayon ba? Nalang ko'y may danon kayong tuyo nimo. Dayon, sir. Lingkod, sir. Salamat. Giyon sa man yung pagtultol din sa among gipuy-an, sir. Nangutan na lang ko. Niya ako kay doon ako ihangyo nimo. Manghinaot ko. Nga maminaw ka sa kong hangyo. Ug ihatag nimo nga rin ako ang akong ihangyo nimo. Unsa man ka na, sir? Ako mo inahitabuan. Ako mo ihapit mamatay kay buot patyon. Apan dili ko argabyado. Ni ako, hangyo unti ka palihog. Atras sa imong pagsaksi. Ayaw pagsaksi batok ni Emil Corrales. Ikahatag ba kinini mo nga rin ako? Naghangyo ko nimo. Lisod kayo ang imong gihangyo, sir. Pero nganong wa man nimo kini isulti dito sa tubangan sa mga NBI ug sa imong iyan? Tungod kay desidido kayong akong iyaan nga mabilanggo si Emil. Dili ka musugot nga mabilanggo si Emil tungod aning imo karong gibuhat. Unsay katarungan? Patyon ka niya. Saksi ko, ana, nga patyon ka niya. Dili ko lisod ang iyon, sir. Musugot ko. Salamat. Pero ako unang paybaos, Madam Cecil. Maungwa na ako kiniisulti atol nga anaa sa tubangan ng akong iyaan. Unya, imo na hinoon siyang sultihan sa akong gihangyo nimo? Lisod kay na, sir, Humanan ako pirmahe ang angay pirmahan. Ang kuwang nal nako, mao ang pag-atubang o pagsaksi nako batok sa tao nga nakasa diha nimo. Unya karon di ay dili kargabyado. Ngano man, sir? Tungod kay ang maong kaso ako og dili inyo, ha. Dili ka mo argabyado. Og ako unta ang angayan nga mo argabyar apan dili ko. Lisura kiday. Ibutang nako. Nausto ka. Kay imo maning kaso. Ikaw may nahitabuan. Sige. Muatras ko. Dili ko mo tunga. Dili ko mo saksi. Pero natutulan man ko si mong iyaan sa mga NBI. Gunahin ko magpuyo. Nakatultol sila din, Husto giday ko. Husto giday ko sa kong panagana. Wa giday ko masayop nga nagdakon ini. Unsay imong kuhaon anang kamay bag, sir? Kini. Kwarta. Magamit mo kini aron mo biya dinhi. Nagabang ka lang na imo gipuy-an busa. Wa kay problema kung imo kinibiyaan. Gamita kini kwarta. Bisan asa ka paingon. Aron malayo ka na dinhi. Karon ba dayon ang gusto mong mubiya ko dinhi, sir? Kinahanglan wa na ka dinhi sa dili pa i-schedule ang kaso. Kanus ka? Sa sunod simana? Impluwensyado ang akong iyan. Dakan sig mga kaila. Busa, dili lang hibaw-an nga ma-schedule ang kaso sa labing dali. Dawaton ko ni Sir Samuel. Ang tinuod, gikan nimo mo'y gusto ko mahibaw-an kung ihatag ba nimo nako ang akong hangyo. Mag-agad ko nimo. Agdon na ka. Agdon di ka kung kanus akon mo palarga. Sa labing dali, gyud. Layo rak itong sunod simana. Kay bahala. Boy ining kwarta. Why problema? Dili na ko mo saksi
ug biyaan ako kining dapita. Igo-igo lang nga mga sinina nga atong dadon, ha? Kaya human sila kasal ni Ophelia ug Aris, mubalik man dayon ta din sa Pilipinas. Alas 8 sa buntag atong flight ugma para Manila, Esther. Esther, nakadungog ka ba? Alas 8 sa buntag ugma atong flight para Manila. Nakadungog ko, Emil. Aw. Nagpaminaw ko nimo samtang giandam nako kining atong mga dedunon. Alas 8 sa buntag ugma ang flight nato para Manila. Salamat, Esther. Unsa pa may gusto nimo nga akong andamon? Kinahanglan kumpletuhon nako ang pagpangandam aron wa na ko'y trabahoon pa unyang gabi. Magkapahimuot ka gyud. Tungod kay murag wa lang nimo kining umaabot na kasal ni Ophelia. Unsa pa may gusto nimo? Maglakaw-lakaw ko sa karsada, unya garbo ko nga magsinggit-singgit sa kahimtang sa akong anak. Nalipay ko, Emil. Huwag ka malipay! Ato na ko pa. Dali-dali ka. Maliit na ko. Alas 6 pa gani. Alas 8 pa man ang imong klase. Basta nagdali ko. Pa, alin ako. Nahibong naman ko sa mga linihok ka ni akong anak. Doon na ka siya gitago na ko. Sigurado ka sa Manila? Dako ang Manila, Sir Sam. Maglisod sila pangita na ko kung magkinaunsa man gani. Iyato ka dito sa sud. Tana. Tana. Kinsay. Buanga, sir. Kanang tao. Nakisulti sa driver sa auto. Mao gina. Maunay nag-drive sa auto nga nakabangga nimo. O kana pag yung auto ha, ang nakabangga nimo. Balik lang dito sa pabrika, ha? Ayaw kalimot sa ito'y kasabutan. Just in case mamalik ang mga NBI. Kasabot ka? Oh, sir. Oh, sige na. Tara, mister. Siniyaw sa may mong... Uy! May irong gutom nga nasaag din, he! Sir, Sam, nasa pa yung nato. Dakaw na. Ikaw na laisod. Di na ko makalikay pa niya. Sige, sir. Ari ako. Bisan asan dapit tingalis kalibutan, di kagyod maangay, irong gutom. Emil. Diya ka lang, Esther. Emil, utang buot. Tana sa sud. Huwag tangon ko lang, Esther, ang dimalas. Kay nakita na ko ning irong gutom. Nag-unsa ka man ni irong gutom. Oh, pasagdi lang. Bisan wa ka mangutana nako pero sultihan taga. Muapas kami si Esther ni Ophelia ngadto sa Amerika. Kaslo na si Ophelia sa lalaki nga mo'y tinuod niyang gimahal. Unsay? Unsay ha?
Ha? Kupot-kupot ka ba sa imong oo? Hapit ka na mabuang? Ha? Samuel? Diya ka na, sir, ha? Utlo ka sa... Samuel! Samuel! Tanawara ang irong gutom. Miligid-ligid sa yuta. Ayaw pa ko. Ay pagdoon niya, ha? Pasag di siyang mamatay. Tara! Tara! Ginoo ko, Emel! Dali na! Doon ay patay dito, guard. Ginoo ko. Dali na! Taro na ka, ha? Animal ka! Mauna ni Arom. Tio Angelo. Oh, anak. Pa? Ano man ka? Sam! Sam, saan tabo? Naod sa ka? Wara good. Gipugos ko nalagda din bisag dili ko gusto. Matod sa doktor, miligid ka kuno sa kasakit sa imong Nawa man dayon. Kumusta ka na, Samuel? Nagkasulti na kami sa doktor. Pagawas na ko sa opisina sa doktor, mausap ang pag-abot sa taga-NBI nga gibalitaan ko nga milayas ang bugtong natong saksi sa kaso bato kang Emil. Asa maga nato siya pangitaa? Asa man nato siya makita? Punyeta! Mga higala palihog nunti sa pagpaminaw uban pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mihabo-habo na usab. Tagsulat Fermin Colyantes Gomez. Ubos sa direksyon ni John Gomez. Musika Joel Bense. Recording editor Rani Budomo. Soundman Christian Henry Jano. Dalit sa RMN Drama. Umoto ka listeners ang part 9. Napadayon kong basa. Bahala na lang mo taas atong vlog ron sa diri sa kuman sa drama kay manaman mo paminaw no. So diri na lang kita magtiwas og basa no. Nya si Demi June Sarmiento. Sir Idol, mag-aabot yung sa part 8 ani nga drama. Tulokibon kayo ni nga drama. Hinaot. Unta sir, ma-upload ni mong part 8. Dayon, paborito kayo ni nako. Permit ko nag-atang ani drama ha. Salamat kay Demi John Sarmiento no? Sa pag-abot ani drama ha. Na-upload ng part 8 niya. 9 na taron. Si Yelrisina Blando. Sir, salamat kay sa part 7. Hinaot ko ni mo. Ngay, padayon ni muning drama kay nindot kay sir. Salamat kayo. Yelrisina Blando no. Nya si Ninin Handaya ma-upload na unta ang part 8 na Sumpay Idol na upload na no. Salamat kay sa paabot. Nining Handaya. Si Lerk Soso doon, salamat sa part 7 sir. Amping kanunay, God bless always. Salamat kay Lerk Soso. Nya si Ripay Lingato may adlaw sa imo idol. Salamat kay naana jud ning drama ha kay nindot kayo. Salamat kay puli mo si Ripay Lingato. Og si Pirir Lailani. Wala ko kasabot sa kong ibati, grabe nga gugma. Salamat kay Pirir Lailani no. Sa imuhang pagpaminaw sa drama no, lalingaw jud ko ba. Si Noel Bituya dugay-dugay jud nasumpay na idol. Mo lagi pasensya kay no. Nya, may kamutan lang ginako ron nga di na tantong dugay no. Di man pud maingon og kada adlaw kay tungod lagi kay tarungon man og edit good. Muna nga pero bani kamutan na di na mabutog sa buwan kapit. Muni kamot ko mga ka-listeners para ninyo mga ka-listeners no. Kay nadasi ko yung comment sa part 8 no. Unya si Chirpar Amping dyan, salamat kay Chirpar no? Sa kanunay nga pagpaminaw sa pagsuporta. Unya si Josephine Serato, pa-check up kay Kamra sa iring din na may injection para na tuod ay salamat sa pag-upload sa part 7 dugay na jud ko naghulat ani. Salamat kay Josephine Serato. Unya si Edwin Panso bus dyan, nag-atang jud ko ani part 7. Salamat kay Edwin Panso no sa pagpaabot. Florita
Kabu birthday, nice drama sir. Next episode please. Na-upload ng part 8 niya, 9 na taron. Si May, good morning Sir Jan. Wala pa gid sumpay please. Na-upload ng 8 no, 9 na taron. Salamat kay May. Si Imelda Ganal, salamat kay Sir Part 7. Gawat yun kung sumpay aning nindot kayo nga drama. God bless. Salamat kay Imelda Ganal. Si Jocelyn Infante, Sir Jan, salamat please Sir Jan. Tiwasa ba og upload ng drama ha. Salamat kay Jocelyn Infante sa pagpaminaw ng drama ha. No? Ako yun yung panikamutan nga mahuman. Di man ingon og mga kadadlaw yun. Pero panikamutan ako nga mahuman yun eh. Nya si Peter Leilani, kaihiyon ko skilig, mura kong mabuang, agoy. Makarelate siguro siya sa yung love life ba. Salamat, Peter Leilani. Nya si Dimi June Sarmento, Sir Idol, magpaabot ko sa part 8 aning drama. Tulokibon kayo nga drama, hinaot unta sir, ma-upload nimo ang part 8 dayon. Paborito kayo nako ni. Pero medyo ko nag-atang aning drama ha. Salamat kay Dimi June Sarmento no. Nya mura mag-loading kog ang mga comment section. Masig maura tingalin eh. Kaya di naman musibog. So, mulitso na ko sa comment sa part 8 tingali kay mura mag na-praise man, no? Na-praise. Mauna gid eh. Ari na ta sa part 8 nga comment. Ari si nya ang comment sa bang drama murag di sana ko matagad ron kay taas ang tama no. Oh, dirita sa comment ni Jima Pidad. Jimmy, sa may basa ni Jima Piedad. Jima Piedad siguro Jima Piedad. Diyos ko salamat jud ani ay ya jud Diyos ko salamat jud ani agi atay kadugay na nako paabot nagpaabot ha pero okay ra excited ko karon. Salamat Jima Piedad sa pagpaabot. Si Federico Gantalaw dili padayon gisundan ba ya nako from New Zealand. Salamat kay Federico Gantalaw no, sa pagsunod ang drama ha. Panikamutan ako mahuman gid eh. Na si Imelda Ganal, salamat kay sir sa pag-upload. Maayo ka nga tao sir. Ginoo na lang bahala ng mga tao nga bintahoso ug may take advantage nimo. Pray for them. God bless. Salamat kay Imelda Ganal no. Sakto gyud na imong tambag no. Salamat kayo. Nya nikamot lang gyapon ko nga makapadayon no. Nya si Cherry Pie Lingatong, salamat sir Jan kay naka-upload na ka. Salamat po kayo nimo Cherry Pie Lingatong. Bantayan ako ni kay tuniagi na paong ba. Taas kay kog yaw-yaw nya. Wala ma-record og tingog. Kay napaong ang microphone ba. Salamat kay Cherry Pie Lingatong no. Si Luz Biminda Orales, hello Idol Jan. Salamat kay may part 8 na. May part 8 na po balag dugay basta continue lang kay may ka-excited kayo ang story sa imuha mga drama Idol Jan. Amping ka sa kanuna yan. God bless you always. Salamat kay Luz Biminda Orales no. Taas na yun yung buhok yun. Kinalanan na ipugngan ba? Wapo pugong da. Yan si Kuan, si Jocelyn Infante, salamat dyan. Anay part 8, salamat. Salamat kay Jocelyn Infante sa pagpaabot ng drama. Si Starlet Sansis, salamat bisan dugay sa panahon nga dugay panahon kang nag-upload tingali no. Shout out kang ima nga naghatag og info nga nay part 8. Salamat kay Starlet Sansis no sa imong pagpaabot ng drama no. Nya sa imong amiga sa niya si Ima no. Shout out dai ko no. Ima nga naghatag og info nga nanay sumpay. Salamat no sa inyong pagpaabot Starlet Sansis ug ni Ima. Nya si Jorin Bailosis. Salamat at may karugtong na din. Salamat kay Jorin Bailosis sa inyong pagpaabot ng drama no. Si GM Hart, salamat kay na naging part 8 Idol. God bless you always Idol. Salamat kayo GM Hart no sa imong pagpaabot. O God bless po nimo. Si Miles Ramos. Dugayan nimo na balik Sir Jan. Oy, sige jud kog atang sa mga niyo upload nimo. Haha. Miyo kay diri sa Saudi magtrabaho tas wala mi paminaw sumpay sa imong drama. Haha. Pero salamat kay na jud sumpay karon. Pasensya kay Miles Ramos no, dugay kay nasumpayan. Saon kay nagsusi-susi palagi kog kinsa joy. Kay namo mga hacker ba nga gitarget na gini akong account. Gusto ma-hack ba. Atong karon sige gyapon. Sige birada ning mga hacker ba. Mangilad lagi di man jud ko mapailad. Magsumanggil og sponsor, mga na or unsay bitik-bitik ba nga mailad ko ba. Pero wa na tagdaron bala ang mga hacker nga usa ra man ni katawo gyud sa matod pa sa kong lagi advisor usa ra ni katawo nga nasuya ba. Una nga gusto i-hack akong account para muundang na tingali ko ba.
Muna paundangon tingali ko ron siya na magpuli. Salamat Miles Ramos sa imong pagpaabot niya si Badiday dili man kinaiya sa tao lods kinaiya nag-ahas. Mao lagi Badiday di jud ka kuano ning nadyo mga kuan niya tao ba bigawso. Mo na nga kanang lisod kaayo no kanang ito gusto niya yaon tanan yan na bitaw. Naning kamo tari ubot sabton dugay na gid ko nag upload og drama sa una pa niya. Mapukalit kag tungha ning gusto mo puli ba niya. Ako na manoy tangon. Ambot lagwa ba masayop na akong advisor ba nga kinitohan na klaro gid kay nga nasuya ba kay gusto mo puli ba. Ano masuya man nga kuan man pwede man talag mo diskarte og ato ang gusto ta ba yan na. Muna nga sakto ni mong kuan gid Badiday no nga lahi jud kinaiya ba. Lerma Suzuki. Wow, salamat kay Sir Jan sa naghulat sad kuan ni okay ra Sir Jan oy basta nagyaguan baya sad nimo. Yaguan ba nimo lig maayo tanan man tanay kakulian sabton nang gud nato. Salamat Lerma Suzuki no sa pagsabot nga dugay ta naka-upload. Si Junbert Bagyo sa mundong abi na kog niundang nakahahaha. Mo lagi Junbert Bagyo sa mundong no usahay murag makawala og gana ba kay una sa tanan no gihurot na sa uban. Murag bagilaon tanan ba yan na murag di na magpa-arkansi may kaingon lagi ko nga ingon to ko advisor lagi si Piat kung nga anong nanudlo ko ba kay mamintaha minuning uban na uban sad nga bisag wag na ko gi tudloan kan lang ba kanang nasa ilahang kaugalingon sad ba di sila mo respeto sa uban natong naila gusto nila nga ilaon tanan. Kanang tang mahadlok sila mawahi mga listeners. Mag-una sila kanunay, mahadlok mawahi ba. Nya ang uban uy mo na. Di ba? Mahutdan ang uban kay yaon naman tanan. Pero sige lang kay mampu na ilang kalipay no. Nya si Duki Sigunto. Salamat dul sa payan Duki Sigunto. Si Charlie Bordan karaan na asoy idol upload ni Kuya Goliath. Sige mangita ta Charlie Bordan no. Nya si Marlon Suko. Kumusta idol? Medyo nadugay imong pag-upload mo lagi Marlon Suko sa amin kay galibog murag nahugno kung gamay aning kuan lagi. Kini bitaw na ay mga una sa tanan na ang mga nahurot na. Nahurot na gyud. Unya napay hacker nga nagsigig paningkamot nga ihack akong account. Makawa og gana. Bisan pag niabot ang isang buwan kape nga yamo na koy upload. Wa mo undang hacker ba. Grabe yan hacker ba. Nasuya lagi ni siya kay iya yung ihack akong account. Grabe. Badiday comment ni Badiday nagud tao lods nga abusado sa kaayo sa isa ka tao. Mao lagi Badiday. Pait kayo ning bro di salig og tao no kanang nagtaw di mo ka masuito gid ba niya imong tabangan bitaw tay mo murag posible magud niya usa mo siya nasuspikan siya sa ako ang advisor ba nga tingali siya gid ang nagbuhat ana ba kay ang iya mo style kay hotdo niya tanan di siya magparkansi gani gusto pag ganina gusto pag niya hilabtan ang hinaguan sa uban. Yan na ba? Hinaguan sa uban, gusto niya yung kwaon. May gani kay istikto ng YouTube ron, di na pwede na manghilabot ka sa trabaho sa uban kay Marius Content man. AI na may nagkontrol ron. Salamat, ug dako. Kay lisod man kaayo, bitahuso man yung klases tao ninyo nanay god. Kinang manghilabot ba sa trabaho sa uban ba yan na? Na gini kay ang AI ron makasubay na bagay siya original ba yan na kasi original uploader lahi sa una mo kay bisag sa una pa mo pa AI atong panahon na masakpan magyapon madugay ag kinsa tong mga nangopyar ba yan na mo nang mawita tong nakaamgo tong uban
nga sakto dai akong gisulti ba nga dili di maayo na manghilabot ka sa di mo ang trabaho ba kay moabot yun ang adlaw nga masakpan sa YouTube nga na nakaibaw ang uban na katong mga taod-taod na sa inyong mga uploader nga sakto akong gisulti. Unya lay nag-comment si Luz Biminda Orales. Idol dyan, ano dyan mga tao nga sinahan kayo ug hakog si katawo. Pero sige lang idol sir dyan, Ginoo na lang ang may balo sa mga tao nga nasina sa imuha nga pag sulay ra na ni Lord nimo. Tungod kay maayo kang tawo ug love ka ni Lord, God bless you always. Salamat kay Luz Biminda Orales na. Og si Badiday upload bisan bag-o nga drama lods. Kay ang tao mamili man good na kung aha sila ganahan, maminaw lods, pipraktikal na ta karon lods. Mao bitaw no Badiday. Salamat kay sa imong suggestion Badiday no. Tinuod gyud ni imong ko ano. Gisulti praktikal na gitaron. Muna nga di na ako magpadala sa ako ang kuan. Kanang ako bitaw gibataan ba nga kanang wa man po sila mosugot. Bita to si amiga drama ug si Palami ay drama kay sila raman ang maayo nga klase sa uploader nga nakasinabot nako kay di man dito sila manguan ba mamintaha ba nang sabot-sabot lang mi ba ug kini siya mo upload ako are siya atong pikas nakasinabot mi nga magrespeto ay pero kini uban yo man ni maapil sa mong sabot nga makigrespeto ay muna nga sakto ning tambag nimo Badiday no nga praktikal lang gud ba di na pug mo wa man po sila mo respeto aw iyahay na tag-upload ron ang mga listeners na lang gud ang mukuan na magkamo na lang mo ko mag-asa mo maminaw mga listeners no kay sakto ning itambag ni Badiday nga ang asa mo ganahan dito mo maminaw kung di mo ganahan sa ako ang upload, pwede mo dito speakers. Muna ang okay, ako kaya nga suggestion. Balag magbanggaan, may aning channel nga perting hakuga o drama. Kaya lisod kayo niyang style magod. Imbis ang nag-una, mas ubot sa ito, mas una ko nga kanang uploader og drama. Ang akong kabat sa una, si Gios, buutan sa to si Gios, mo tayo kong kabat sa una gid ug upload og mga tag-as nga drama. Kambi ang nakauna og style nga ani nga tinag-as. O napay lain dai pero mga forma, mga tarong man sila. Para ni dramang bisdak. O mga dramang binisaya dai. Mo dito mga dramang binisaya. Kanang nag-upload bitaw siya og drama sa DYSS. Tarong man sila, di man sila para ning mga bag-oron nga bintawso kayo. Tarong kay sila nga klase sa uploader. Pareha sa big style ba tinag-as. Muna nga ang akong ikasuggest niyo mga ka-listeners no, mas maayo dito maminaw ng mga ga-upload og tag-as. Pareha ni wa na lang po nag-upload lagi si kuan si radio drama mga dramang binisaya wa na sa nag-upload noon pero nindot siya mo-upload tag-as. Pareha og style sa kuha ba. Ug napay bag-oron si kanang Radio Bisdak mga ka-listeners sa Radio Bisdak. Suportahin niyo na kay tag-as po ng drama. Para madasig sad ba no? Pareha sila ni mga dramang binisaya ug style mga tinag-asad ba. So suportahin niyo na nga klase mga uploader kay mailhan man gud nimo ng uploader nga sincero kay balag mawahi basta tag-as ang upload. Ang uban kay magdali mangud sila nga ang ilang tuyo earnings ba. Gusto nila nga mo income dayon ba. Madlok maunhan bitaw, madlok mawahi sila. Ang ilang gipakadak-an ang earnings kini amoa kay tinag-as kay among gipakadak-an nga ma-enjoy man mo. Mao man akong intensyon nga balag mawahi ko basta malingaw mo kay taas ang drama. Sulit inyong pagpaminaw balabi na namoy mga trabaho, mga OFW nga maoy kauban silang trabaho, malingaw sila. Muna nga balag mawahi ko upload. Basta sulit inyong pagpaminaw, malingaw mo. Maunsa man ako mag-upload ko kada adlaw niya, bubo ra kayo. Para lang mo maka-earnings ko dayon. So
mamembro na ko sa mga bitahoso ana. Di mo unahan na bitahoso nga classes kinaiya mga ka-listeners good. Kano itong naay earnings ray pagkadakaan ba? Pagkadakaan mo ng earnings kay bahala na lang yatakan ni mo ng uban. Mo may style sa mga uban ron. Kanang paspas kila sa kinapaspasan mo upload kada adlaw. Tiloko ng drama. Ngano man tong kay earnings nilang giapas kwarta ba yan na. Pero kini amo ang style kay gituyo na mo ni haguan gyud og tag-as og edit para sulit inyong pagpaminaw. Malingaw mo, labi na sa mga listeners nga maor gyud kauban nila sa ilahang trabaho ba gining ato mga upload nga drama. Una nga bahalag mukita ra kong ginagmay kay siyempre tagsa ra man ko mag-upload at least di mo magmahay mga ka-listeners. Mao gina ako ang tumong kay ug tumong pa nako ang earnings gyud. Ug di ko parkansi we. Kada adlaw gi ko mag-upload. Nahihaya man kayo og magparkanse ko kung mao pa na tumong nako. Kung earnings akong tumong di gyud ko parkanse gyud. Kada adlaw gi ko upload. Tiloko na ko tanan drama. Pero wala ko tiloka kay ang ako ang magud nga style mga ka-listeners kay kuan kanang gusto ko nga sulit ba malingaw mo sa inyong pagpaminaw labi na sa inyong trabaho. Ako na nag-explain mga ka-listeners para ako anjud masabtan ninyo ba kay salamat ibadiday dahil salamat ibadiday no sa imong suggestion. Ako na tumano na imong tambag kay kuan naaraman sa ninyo kamo may mo desisyon na kung asa mo ganahan ba asa mo maminaw desisyon niyo na kay ug akong mag-agad ko sa kuan aning uban nga bag-o di man gud po sila makigsabot basta kanang itong magrespeto ay unta dili sila mo wa man sila mo uyon na akong sabot kay ibaw-an naman daan yun silang style nga gusto nila hot doon nila tanan. Pero believe ko sa yung undan lang po si amigo no, believe ko ang amigo yun. O kato si Palami ay drama, believe si ko ato niya kay may yung tao na sila. Muna nga muna yung mga nindot yung suportaan na ka-listeners kaning na klase no. Nya na bag-o ron ni-request ito si Charlie Bordan, ay comment ni Charlie Bordan upload Mascaradol 7 episode. Pasensya kay Charlie Bordan no. Kuan nay nag-upload og tag-as nga ang yung drama ni si Kuan video bisdak. Adto lang paminaw. Kay di na lang kuan kay daghan naman ni sila. Pero mas maayo dito ka sa radyo bisdak kay taas yun. Nya di ka magmahay ba kay bahala na lang mawahi na ang iyaha para sa kuha ba nga bahalag mawahi ba sa tagas. Kay ito ka mga mugbo ra. Mao na mag laba di mo na kay ma-excited naman ka sa sumpay niya. Mugbo ra kayo pod. Sagdi na lang uban na nagdali. Kung pero nadali kung ka dito ra ka sa mga mugbo. Kung nadali ka og paminaw ba, pwede dito ra ka maminaw nang nag-upload og mugbo. Pero kung ganahan ka og sulit imong paminaw, way bungto. I-follow na ang mga uploader nga tag-as og upload. Mo na kung tambag no kay mga ka-listeners no. Mo kung tambag niyo nga i-follow niyo na mga tag-as og upload. Gusto mo nga sulit inyong pagpaminaw ba kay dili ko mo suggest niyo ang mga uploader nga mugbo og upload niya earnings sa ipakadakan kay sila ra may mabulahan na gud. Sila ra mabulahan na kay earnings yung ipakadakan man dili man ang inyong enjoyment nga kuan sulit yung pagpaminaw. Kay kung ingon na style na gud masabot man gud nimo nga ang ilang ipakadakan earnings gud kay parang gisulti ni Badida practical sila gid mga ka-listeners. Makaingon ka nga practical sila
practical sila nga earning silang gipakadak-an mga ka-listeners, no? Pero ako practical ko nga ang akong ipakadak-an ang inyong kalingawan nga taas inyong mapaminaw. Mo na akong ikasulti mga ka-listeners kay ako gipulan ko ani miskay ako'y karaan nga uploader. Muna na kog na kuan na ning giplano nga i-hack akong account. Tagsa na lang gani ko mag-upload, i-targeton pag hacker na akong account. Tagsa na gani ko nag-upload drama kay ipalabo na nako ba sa mga bagong uploader pero naay hacker. Sige hunting sa akong account. Muna to How na gunang giobserbahan ni undang kong upload 1 month kapin. Wa mo undang ning hacker ba? Grabe mga ka-listeners, wag mo undang. Murag naa gyud ni kasina ba. Murag gusto gyud niya nga mawagtang niya ako ba. Grabe ni klasiyas kinaiya kung kinsa man nga nagplano i-hack akong account ba. Muna nga sakto ning tambag di briday, nanghagit man siya kining nanghagit ba og mundang ko ba? Hindi ko mundang Kung kining hacker ng hagit siya nga mundang ko, i-hack niya ang account. Musamot niya kung di ko mundang. Mag-upload ko daghan ron. Bahalag magbanggaan na lang Magbanggaan daw drama kay kay sa imong i-hack ang account. Muna akong ikatubag aning duda mo kadudahan mo kayo nga kailan kining usara ni sa mga kuan ba? Kini hacker usara na sa mga Pinoy nga nasuya ba nasuya aning naara ni di may ingon tong advisor sa akong pag paano ba isubay kuan na siya kanang klaro na lang gid nga na sina kung sa kasina ngita sa paagi nga masud ko sa yang bitik para ng sponsor ko no hay mo collaboration mo offer og kanang kwarta para gid masud ko ba sa bitik ba ug masud akong account mahack na mga yung pasensya ni hacker kay di gud kakakuha sa akong account kay di man gumaila din mong kwarta yan mo offer ka og kanang kuan bayad ka kay aron mo kay collab ko magpa-sponsor dili kung dawat man bahala or di ko kakwarta style nga yun ani ba nga iladilaron ta ba muna pasensya gid si Jocelyn Infante ni comment dyan ayaw undang ha naami kanunay naminaw sa mga upload nimo sagdira na mga taong suyaon mo lagi Jocelyn Infante no sagdan ako ni kay lisod man pug tagdon ako no markansi no kung ang tagdon kay ako'y ma-stress maudaan ko kadasig sa paghimo og mga drama di na ko ganahan mag-edit sa pagtinud na stress ko anay bitaw murag na anam-anam og kahugno akong kadasig ba nga mag-edit og drama tungod ani target og hacker ang account napoy lain niya magpasumay-sumangil og kuan basta ugwa masayo pang advisor makaingon lagi nga kinituhana maora man tingali na ang nangunay nimo kay nganong react na siya og mag-upload og kuan mag-upload og mga asoy mo react siya ay di na niya gusto nga mobalik og upload akom tining tudlo nag-edit ngana ba ngana bitaw nga kinaiya pag bati kayo no gitudluan nimo nga makamao pag nakamao na magbuot na gusto iyahan na tanan pati batian ang style la kay ikaw nagtudlo niya ikaw na noy mawad-an di ba unsa man klase yan as tao mga listeners imong gitudluan pero gusto na mulabaw nimo iyaon na tanan ba unsa kasulti ni bahakog kay na klase tao murag makaingon ka ba nga sipyat yun
sipet yun akong gibuhat nga gitudloan ako. Pero mo lagi kini lagi maluoy ta ba, maluoy ta. Pero giabuso lagi pud ang kaluoy, giabuso niya kay di naman na magparkansi. Mga giyaon naman tanan. Sa tanan-tanan, maura po nito hanla kung gitudluan po unsaan pag-edit ba. Kay kato sa amigo, amiga drama, ug si Palami ay ilaham itong diskarte. Nangutana raman sila unsay buhaton para ma-approve unsay mga role sa YouTube ba. Maura na kung gitudlo nila. Unsay mga bawal, unsay mga angay buhaton. Pero kini isa natudluan yun ako nag-edit, impasa gi kog video ba, yun sa ako pag-edit. Sa ako ni pagkuha sa copyright. Karon kay magpa-expert naman. Magpiling naman niya expert kaysa sa YouTube. Lahi ni siya tanan nga natambagan ako. Lahi kay ni siya kay kato si amigo si Palami ay believe ko to nila kay kato sa labi na si amigo mo-mention gito siya kanunay nga salamat ni Boss John Kent mo na gito. Salamat niya kay kanang iya kong gitudluan sa buhaton para ma-approve. Believe ko ito, magbalik-balik, magpasalamat mo na itinood nga tao. Kaya na bitong, bisan sa simple nga paagi, imong gigiyahan siya, gitudluan, magpasalamat yun ba? Pero kini akong gitudluan nga, gipasahan o video or sa pag-edit, wag yun ka-mention sa katsukad sa kungan sa iyahang mga vlog. Wag yun siya ka-mention niya. Salamat ni Kuanday. Kaya nagpapiling man siya nga kinamayuhan kaya siya nga uploader. Murabag, nagpanggap siya ba nga expert kayo siya sa YouTube. Pero wala mo kay ba mga kalasinas nga sa ako magsigig pangayog informasyon. Sig pangayog idea na ako, magsigig chat nga yun ani, yun ana. Ari magsigig palaban ako nya. Maginambog na po na siya nga amigo. Nambog siya ilaing gitudluan. Sila yung gitudluan og upload sad ba. So magpapiling na siya nga expert dito sa iyahang amigo. Nagpapiling siya nga expert nga swito kaysa sa YouTube. Pero dili da iyang idea, gikan ang idea. Diri siya nagsigig chat nako nga unsa na nga na ba. Diri siya nagsigig pangayon og informasyon. Unya manghinambog dayon na siya nga expert kaysa sa iyang amigo. Yeah. Yan na mo ni mong buhaton. Ako mas ang gitistingan gud mga kalisteners god. Kana bitong nay ingon ako nga ayo sulti iya. Yan na. Kay kana bang di ko gusto ba nga isulti na sa uban ba kung gitudlo. Pero manabi man gyud. Makaingon jud ta ba nga ang garbuso ba yan na. Kana bitong magpapiling gyud nga maayo kay siya. Murag expert kay siya. Murag iyaha jud gikan nga impormasyon, mga idea. Mabatag iya bitong ihinambog ba. Muna nga siguro murag maaguban siguro mo tuon na kay labi na og lami kayo porma ngayang video kompleto sa gamit nga na ba. So murag professional kay dating. Siyempre lami kay kag microphone, lami kay kag background. So makaingon jud mga professional siya nga uploader. Kay lami man kay mga gamit. Pero wa mo kay baw nga ang iyang gipangayuan og kanang idea, mga impormasyon kay kini din pobre kay ninyo nga admin mga listeners nga na ba. Wala lang gisulti karon kay aron makaibalo pa mo ba. Makaibalo mo sa tinuod ba nga na. Mabag lisod naman kayo ka nang magpakahilom na bitaw. Maabuso magod. Taas ba po akong pagpakahilom mga listeners. Niabot o ka nang abot siguro tuig. Kay tuig naman siya nakapin. Sukad-sukad. Taas kayo pagpakahilom Kay dili ko gusto nga kanang kuan ba kuan tag sekretao kay naagin ako ng pagrespeto ba. Pero kining gibuhat aning style lagod murag wa na mo respeto gud. Wa na mo respeto ba. Nga
magbuot na, mag-upload ka. Nya ug sakto tong akong advisor. Siya rin nagsugo og i-hack akong account. Samot ug di na ganahan. Di na ganahan mo reply ug mo chat og balik kay kung sakto tong pagduda sa nakadetect sa yung kinaiya niya na siya ra gyapon nagsugo nga i-hack akong account. Ay, di na ko mo pansin ug mo chat. Total, nakatabang naman ko niya. O di na siya makamahay, no? Kaya gitabangan ako siya sa mga problema. Pero, di na ako mo balik o salig niya kay makatagam, good. Makatagam ng style ba nga ikaw, sincero ka sa mga pagtabang, nagtarong ka, ning giveaway ka para imo pang ako pang yung gikuan bagi si tawagan eh. Murag matawag na to ang gi-promote siya ba nako sa ninyo para maminaw sa mo siya. Mo nang na taghan yang subscriber, na monetize siya. Pero never gid na siya nagpasalamat ako sa iyang vlog. Nga kaingon ka ba nga lahi gid ni siya kinaiya? Wa gyud na siya, wa gyud may tabo na nga nag-vlog na siya nga gi-mention ko nga pasalamat. Lahi gid sa uban nga ako ang pang tambagan nga naagid nila pagka mapasalamaton ba. Pero kini lahi kay ni. Baki makita ni mo nga kuan jud ba kanang nagi yung pride ba. Lisod kayo og kinaiya nga magpanggap bitaw nga expert. Magpanggap nga expert kayo nya di daay. Muna nga karon kay ni abuso man. Ug wa pa na siya maabuso nga magbuot-buot na nang plano kung mubalik kung upload sa kuan di siya magbuot-buot. Di ko mo sultiron. Yun na. Pero style mo na kay murag pa victim pa kana ta murag magpaluy-luoy nga gamay ra siya views. Gamay ra kun siya earnings. Nga na ba? Magpaluy-luoy, victim nga gamay ra siya kuan. Sige po kung mention ninyo nga paminaw mo siyang channel. Grabe no? Akong gibuhat nga matabangan ba niya. Ako rin giilad ba yan na mga listeners. Ang ako nun nga kuan mo nawadaan. Nawadaan ko kanang mga sakto nga earnings kay tagsan ko upload. Ja. Mao siya gyapon magpabiktim nga why kanang hinay ko na yung kuan. Mo nakaingon akong advisor nga biya mo na to ano mangilad man niya. Kada adlaw man siya mag-upload. Gihurot niya ang mga drama. Gihurot na upload ang mga drama unsa mayon sa gamay sa earnings but-buto na. Ning giveaway na gani ka ning undang na gani kang upload para lang maiyaha ang mga drama unsa mingon ja pug hinay ang earnings but-buton niya na. Muna karon na-abre na kung una nga tay no ako ra digilad to. Sige lang. Yahan po ng kinaiya na mangilad. Bahala na siya mga listeners no. Basta kay mag-upload ko balik ron. Tama ning gisulti ni Bariday sakto kay ni. Mag-upload ko kamore desisyon asa mo maminaw mga listeners no. Basta ako may katambag ninyo og maminaw og drama dito mo sa mga tag-as og upload. Kay sincero na sila ka na mga uploader og tag-as nga drama. Wa na gadali sa earnings. Ang ilang gusto nga malingaw mo, ma-enjoy mo paminaw sa mga drama nga tag-as. Ayaw mo na gapaspas og upload og binugbo kay magdali man na sa earnings ra, di man ang inyong kalingawan. Dili man ang inyong lingaw ang tuyo ana. Earnings man inyong tuyo ana. Muna nga pasensya jud sa uban nga maigo ana akong istorya ba. Kay wa man pud mo respeto sa akong hangyo. Ni hangyo og tarong ninyo ang respeto. Muna nga maigo mo sa akong solteron, pasensya kayo maigo mo sa akong istorya kay wa man pud magtarong pud.
Gataron ko og kanang hangyo. Magtuman mo ginyo ha. Mas maayo mo itong mag kuan ta ba respeto ay ba kanang unsay mga kuan na to upload share ang angay dili kay kanang imo lang mutanan di ko kita tag iya ani usa resource nya maghinakugay pa di ba di kita tag iya ani atong gipang edit mo na nga magkuan gud ang share gunta ang angay kay para pud sa uban ba luoy pud ba kung ani style lang nga murag suluho na lang pud ja ako naghimo ko kanang sabot nga mag respeto ay ikaw ana ako ari ana ba ang iuyon ana kay duha naman si amigo raman og si kuan si palami ay ang uban ni uyon sila ng uban wala lang sila mo comment pero ni uyon sila kay mailhan man sila mga upload niya wa gid sila nakigbangga ba nag-iyahay sila diskarte bud ba okay na no para ni okay po to si kuan si Extender Gaming okay sa to kay nakasabot mo sa to siya sa akong istorya sa una kay parehas man to silang amigo kanang tong sa primero nagsugod sila og pangopya ba pero sa dihang how silang gihangyo istoryahan nakasabot naman sila mo na okay na sila way problema na sila mga listeners no ang problema na anay yung kining grabe ka kung andin kining hakog kay ba mo na problema imbes ganahan na ko mo daig mo sulti nga paminaw mo adto di na ko mo ingon na naron lisod mo ingon ko na nga paminaw mo adto nang mo kay bawo nga nang yatak na sa katungod sa uban lisod kaayo style na ba nga nang ako silang gi-promote niya ag nag-promote ilan ang giyatakan dai muna makalasin sa gisulti nyo karon kay aron may bawo sa mo ba sa tinuod yun niya nungdan nya salamat ni Badiday sa iyang advice no kay ako ning maghinahinay na siguro upload pohon og mga bagong drama ikamo na lang pili asa mo aminaw balag mawahay ko okay ra nako makalan sa mawahay ko may problema na kayo ang ako kay malingaw man mo mo na kung i-prove ninyo nga akong tuyo malingaw mo sa pagpaminaw balag mawahay ko basta kay malingaw mo sa pagpaminaw sa drama pasagdan ako ng uban nga nag-upload gaon na kay mo po na ilang kalipay mo nilang gusto nga earnings yun dayon so naboy mga tao nga magdali og paminaw didto mo no ni mga tao nga di man bukahuwat so bagay didto kay mga tao nga maldito sa mo comment ba nga tong apurado kayo apurada so bagay puto nila katong mga klase sa channel kanang naay kanang mga madali bitaw di kahuwat kanang mga away na sa comment section so mabahin na ni katong mga away sa comment section kay anong dugay maka-upload dito na mo itong magdadali sa earnings ato mo paminaw pero katong mga sincero ganahan og sulit diha mo sa mga tagas no mo na kung gisulti nyo pero di na mo makabantay na akong i-promote tong ay sulti na ko tong uploader akong gisulti sa niya no kaya nasayang akong pag-promote ito nasayang akong pang-encourage ninyo nga maminaw mo sa yaha pero wa naman mamintaha naman hukdo naman itanan muna makakalasin sa mga resulti karon noon niya taas na kung mao ni pinakataas jud niya karon niya vlog noon mas maayo mo gupto makaibaw mo tinuod ba kay magkapoy na kay sige dipinsa bitaw kanang mura kag dipinsa og sayop ba na duhan kay rason nga nung lisod kaayo nga na kay rason ba nga na pero nagkapoy na sig dipinsa og sayop nyawa mo respeto sa ako ang tabang nga na ba muna sulti na ko na tinuod karon
kay para gid maka hibalo mo ba nga nganong tagsa na mo upload nga naman ni siya nga daghan magrason nga maglisod og edit nga naman nga paspas man mo upload so nganong di naman ni mag-upload so nga na ba. So natubag na yung mga tanan ka listeners, natubag na kamo nalay kanang desisyon asa mo maminaw no. Basta kay kasulti katong nagdali gyud magdali kanang di kahuwat labi na mangaway na sa comment section. Pray kayo mo maminaw sila ha. Gadali mo puto sila. Gadali ang puto sila nga mukita na yun. Dito mo no katong mga palaway sa komenta. Pero kato mga sincero maminaw kinag-as. Ang akong ikatambag diha mo sa mga sincero sad nga uploader kanang wa gadali ba sa earnings. Ang ilang tumo nga masulit ang pagpaminaw diha mo. Muna akong kasulti mo ta. Unya bayan sa comment ni Charlie Borda nga maskara no di lang ko ana. Ihatag na to na sa kanang uban. No? Kanang tag-as. Ayaw mo nang mugbo. Kanang mugbo gud kay mabitin man mo na gud. Kay kana mas mo. Pero mo lagi di man po ko makabuot niya kay labi na nay uban niya. Excited kayo magdali og paminaw sa drama. Mo na itong sabot katong mga palaway sa comment section dito mo ang mga mugbo nga drama dito minaw kay isod man po kayo maglalis ko ninyo maglalis sa anis ko sa comment way ayo muna nga dito minaw katong mga sincero maminaw kinag-as dire mo sa mga tag-as pod. Muna na akong ikasulti mga ka-listeners no, og salamat kayo sa kanunay pagsuporta no, pagpaabot sa itong mga upload nga drama. Nya, puhon mag-upload na po sa uglain no, mga ka-listeners. Mga ito akong ikasulti no, sa mga, kasi naiguan akong gisulti ron, ways, pasisyain tanan nyo kay kamo po yung nag-una-una god. Kamo mo yung nag-una-una o pangita o kanang ligas ba nga, musulti ko sinod. Wala. Ako nang isulti ron. Balag masuko itong naiguan na yung sulti ron. Balag masuko. Total, gitarget na mag-hacker na yung account. Murag bahala na, pamahalaay na po na ko ron. Gitarget na mag-hacker na yung account. Di, mamalaay na po ko ron. Musulti ko sinuod kay Mausay, may tabo sa akong channel. Naibalo na mga listeners. Naibalo na sinuod nga rason. Silisod magayo akong account. Targetog hacker kay nasina nya mawa kung kalit dire sa YouTube way na kaybaw unsa na itabo di ba may itong nakaybaw mudaan nya wa pa mahaka kung account kay ug maghimo og lain naagyapon mo suporta kaysa nga ni mawa kung kalit mo kaybaw alkansi kayo ko makatingog ba. Ako makatingog sa ako ang side ba nga na nganong inana nawa og kalit wanay balita nga ba. So mo na ko kulti mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Di mag-intro vlog taon niya sa kuan na pod sa apartment sa Gugmang Binalanggo no. Nya pabuta lang niyo. Thank you so much for watching. God bless ng tanan mga ka-listeners.